Umpay ti mamerienda may. Mabisbisin tao nga, kwan. O dawin ni. Ti remedyo na nung makamerienda ka. Apo, Kap. Di, Maria, pada ka, Mike. Panak ko mag-agas ka. Ay, pagas ka. Baga-albularyo ka. Ay, win na eksperto nag-test ka sta. Pagasak man ulit. Hindi tayo sakit mo. At tingid ko, sakit kami. Eh, ito ka rin. Kita ko lang, approsan talang may ate. Kung sa mga man nga, may launay ti kinabisa, may tinin Kap. Bin-approse lang neta. Dalanan ta. Sakpay talaga, tigdala tilana Kap. O, sige ulit, uwan, dalanan na. Surewan. Pasti ka ha, likod ka. Saan ko din. Ay, repeat ka mo. Til mo? Titingid ko garo, sakit. Baka may blood ka, mate. Saan lit ka? Kita purusan ta. Nagkidim ka. Wala sa kidibang pinok eh. Ay, adalang sipat. Sino may tinangsipat Kap? Adalang sipsipat kanyam ta nga magkita. Kaya kasan mo dati nga niya si Aramidi. Mabisbisin. Bisin? Mabisbisin niya lang ng sipat kanya, ma'am. Siguro nakimimot ka. Ngamitin ka pa nang naingot ah. Nakimimot ka siguro nga, kwa. Kita niya nga ito yung mabalingar no Brian, ano ko ah. Kwa, agidiso ka lang dyan, hindi Sakit kwa. ati, tingid ko pa yun. Amom dyan naputid, dyan inyog. Dyan naputid, dyan inyog, di likod ti balayo. O, daya. Balay ni? Ngayon, da. When? O, dyan mo idiso ajay. Adi, kwa. Merienda? May merienda dyan nga, kwa. Hiling lang suna. Sino nga merienda nga yun? Komparmen? Ang kami, agimimot na mga ka. Ano namin lagi mihimot Kap? Dapat may patukan ko kami. Mihimot. Ori tamlat na ikolatan. Inapoy. Napoy. In oray biskuit ita kasi okay aji kan. Sige garod Kap. Kasi law Brian? Ringkas dia lang. Sige garod. Kan. Pamerienda tayo ah. Surutin tayo. Surutik man dito. Pwede suwan na. Oh, lijay. Oh, baka merienda lang nilay. Ito yung nyug na magbaga ni Kap. Dito yung omelet. Yes, dito yung salatan. Sabi ko tatuin ah. Kung kaya ate Jay, daw-dawatin yun. Nandak na sisipatinin tako ah. Yawat ko tata nun. Dak ka dilawin ka na yun. Ba't ito yun? Baka merienda na ko. Oh, mga tayon. Sa wakas. May tip nila, tibisin ko. Nangimasan?